and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Kung maong, wa ka makasiguro nga patay na ang mga ginikanan ni Lily. Posible di ay nga, buhi pa sila. Jason, Gusto ko makaila siya mga ginikanan. Usay ilang pangan. Aron ipapangita ko sila. Kinsay pangahan siyang inahan ug amahan. May mga hulagway ba ka mo nila? naa. Sabi nga yun, mas madali ang pagpangita ko nila kung ugaling buhi pa sila karon o nagtago-tago lang. Hain ang maong hulagway, Lily. Akong hipos. Asa? Naasa ko si Dinaan. Nahibilin dito sa bahay nila ni China. Kuhaon ta to. Lakip ng uban kong mga gamit. Okay, kuha ang taga to. Apan, ugmaan na kay hapon na. Pundulong na ta din eh. Kamu, mas luwas mo din eh. Kami? Buti pa sabot, mulakaw ka. I have to settle some things. Pero, mubalik ko kung mahumanaw niya ako. Sige. Hala, uy! Manoy! Manoy, dili ko makatungo sa ko nahibaw. Ano itong nahibaw ang karoon? Yun. Ang hindi makamakatuo nga mo may sulti ni Lola Taling. Nga dili niya tilong nga Apos Lili. Maudi ay nagwapas Lili. Samtang si Lola Taling. Nga naman. Ano mas taling? Ingkutan! Uy! Kuya, wala ko eh. Nara mo kuday ka na sa among luyo. Ay, naratolan ko. Kuratan malantan ni mo. Uy, kalit malakag tingog ha? Oy, ganina ko din he. Ganina ko. Huwag mo makabantay kay busy kay mo pangusyoso. Marites mo no. Ganina kaliya sa mong luyo. Ganina ra. Aw, pareha na ita. Nang siyoso sa dahi ka. Maritis po ka. Sum. Matawag kang ingon anak kay kamo. Nangusyoso mo nila. Samtang ako, nangusyoso sa inyo. Maong nabati ko na ako ang tanan ninyong gipansultihan. Bebe, maistorya ta magini. Bitubag ako, be. Unsa man din na staling. Baliin ko ay. Wala ka. Makikita na. Sa unsa lagi. Ikaw ba bilsul-sulon tanim mo? Huwag yung ko lang nakita ba ya? Gawa sa kanyag di taling. No. Asa ka diya? Sa baliin ko ay. Gwapa nila siya Taling. Ay, guwapa. Guwapa ko di. Iibog ko di guwapa. Ganun sa mga taong ka. Apalisyon mo sa mong dagway. Sab, pero nga. Kaya sabi na akong nagway. Gina. Ang sama na eh. Ikaw lang ba? Maglisod mo ko basta kami mag-istorya eh. Ikay ito mag-ingko Pedro ba? Aron manumbag mo ni siya gud kay nalisod kay maigo ya ka. Maigo ko ni lisod kayo. Ikay tubag. Rato lang ako. No, ako'y mo Tubaga. ipaon. Aron ako'y maigo. Uy, kalain sa ni mo, uy. Ipaon nung ko ni mo. Kapila na pag-ingon nga bati silag now. Hoy! Sayon, anak. Ba ini eh. Hinahinaya sa nagsulti oy. Kung di na sakitan. Sumtong ko eh. Okay. Hinahinayon, good. Ingko. Unsa gina. Bati ko namugnaong si iya taling og ikaw. Kinsaingon. Si Manoy ay. Ya, dili siya makaingon nga bati mugnaong. Kay gwapa si Lily. Lisod pa ko nang isulti. Makadali raan nang iingon nga bati mog mga naw. Balik-balikon gidi ay. Ay, di ko kinahanglan iyo. Kay mabati man nimo ang akong gisulti nga bati mugnaw. Kinsa gani to'y nag-ingon. Si Manoy gani. Agay! Agay! Hala. Diwiktal man Ikaw ko gyapoy igo. Suga buwitik ni mo eh. Asa! Ikaw gyapon. Wag ko kasagang straight. Ay, na straight yun sa kong kuto-kuto. Agay. Bati-bati kong naong. Pero kining kumo ko, ligon kayo ni. Ligon day na. Ligon! Kaya murag, Wa ka
Kay baho nila, murag sultihan ka. Murag wadyo kibaw. Boksidor ko sa una. Kapatanon pa ko. Uy! Ha? Oo. Dugay na lang kung wag practice. Murag, sus, ganahan ko mag-practice. Hala, kanindot nga workout baya na inko. Apil ko practice boxing ni mo inko pi. Ay, wa man tay punching bag. Uy, na! Asa man? Kanang naong si mong maguwang. Himuong kang punching bag. Unsa? Ay, sige. Kupti. Kininindot nila. Kupti sila, kupti. Mag-sparring Kaya mo kayo duha, nag-practice. sigurado mo duha ma. Okay, mag-sparring mo duha, sigurado mo. Ha? Ali manoy be. Dali manoy. Puyo sila. Ay, ko kupti. Diri pa. Ayaw pag Babalap niya. Atay ako! Hoy, manoy, ay dagan oy. Asa man ka? Mag-practice pa kanimi. Bibi, gokdon be. Hindi mo kang gugod ako kay. Kusugay kong bilagan. Wa na makagukod sa jinan ako. Murong ako. Kinihan ako sa may kalsada. Hulong ko. Hulong lagi ko. Ay, la. Di ko makabalik ko. Bye. Sorry, bye. Wala ko tayo ang malasmagan ka. Unsa nahugi ka sa mga hawak kanina? Pistola! Duwaan rin eh. Doa anak. Lalinduta, uy. Mura magtinuod. Din ka ba't na bay? Makailad sa da. Mura tinuod, oh. Limited edition eh. Lalinduta, wala good. Limited edition na yung pangalan ng Limited pistola, ha? edition, oo. Limited edition na yung pistola, de. No? Muna yung nga. Dili. Yung ka limited edition. Saan na yung mga pagkikiw ko? Mo lagi na yung pangalan niya, di ba? Di gani. Limited edition. Pero bang mitubay pa man kunay mo? Limited edition na. Sure ko balik sa kusikinan. Ay, sabay. Ila sabay. Bag umina mo yun din, eh. Kita ka ng bahay nga, dako. Diin ko gikan nga, nagdagan ba? Kana ba kana? Sige lang, ako si mo daw. Kana ba kana? Ako na. Tiga-tiga. Ako na. Sa sunod semana, murag magpatukod sa kog mas dako pa na. Pero dili na din yung dapita. Sa lain na siyang dapit. Ikaw asam sang inyo? Dini? Ha? Wa. Musulog ko sa Isa lagi. Wa din sa dolang inyo? Manoy! Ahak na. Bye. Asa sang inyo, ha? Wa. Bye ba? Asa lagi inyo? Ganong interesado mo ka? Ubar ka inyo, bi. Gukul ko sa akong manghod. Naroon, no? Padunga din, eh. Unsa? Manoy! Balik pa. Balik sa side ba? Di ko. Yung mo na igsoon. Oo, ako rin siyang gigukol ko. Ako rin Isog siyang... di ay. Oh, mas isog pa rin ako. Muna ganahan ako sa babae. Palaban. Manoy! Ay! Hi! Hi, beautiful. What's your name? Wow! Inglesero, ha? Idara na pero macho hapon ang peg. I'm Gina. Ikaw? Cardo... Cardo Dalisay? Cardo Duhay-Buhay. Wala ni Dota ko duha imong buhi. Ang Duhay-Buhay? Ang adi ang iyong apelido ba? Di ba duhay buhi? O lagi Duhay-Buhay. Nindot ako ang Duhay-Buhay nga. Balido. Kanindot anak duha. Oh. Pero tayo saragod. Familiar lagi ka na ako. Ikaw, Sab. Familiar sab ka na ako. Ay! Familiar kang duha! Tama. Ikaw! Kaila mo? Di. Tapak, way klaro na yun. Oo, sa mga kaila mo, di. Kakaila! Lalaki, Kakaila, mi! Kakahinumdum na ko nimo! Ikaw katong lalaki nga dito sa CR? Og may babag namo ni Lula Taling? Ni Aga? Sa mga imong bunutan. Ayun, piso lang nga.
limited edition ang pangan, ha? Mao ba? Dili. Usam na. Kini. Ballpen? Ballpen. Jenna. Isuwat ang mong number sa akong panbe. Ha? May mo bang mangayo sa mong number? Ay, sure. Ano, ikaw ba? Makapagsulti dayon. Uy, nga mga yun, dahil ka sa akong number. Mo dito imo kong ibabagan dito sa CR. Mga di kong number lang ko. Kadit. May amping part, me. Iso, titarong mo dyan ako sa tanga akong number din niya. 0942 456 Humana na kong suwat. Ikaw, sa imong number. Nagkaroon niya ay mo text ni mo. Ah? Dili na ko isulti din kay may layo niya makadungog. Wala mo ikapangutana pero daghan ang nagsigi og bukod na ko. You know na, businessman og hitsuraan. Yeah. So, Jenna, Alo, imong gihagan ang akong kamot. manawan ko mag-text lang ako ni mo ha. Kung may pangutana ko. Sure. Ano sa ba imong ipangutana? Kung may uya pa ko? Ay, uy, kasayon ano to bagun. No boyfriend since birth ka ako. Di ay. Yes. May noon. Pero dili na mo akong pangutana. Unsa man di ay? Kung kinsay inyong uban sa inyo. Ha? Kung kinsay among uban sa among Nga naman! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!